lang hilin eh. Hi, good morning. Maayong buntag na sad sa tibok kalibutan. Paspas di kurog lakaw. Kainin sa tanang gagaw dito. Isang bukid sa kunong manggahan na nag-asu-asu na nalizadana. Kaya dyan kong itong mga mangga ito punuan sang giblag hapon lang gikat. Kadaghan ng bunga. Diyan nga pangawat akong pisahang matuga. Karon kay diop manija usmon na sila nagtrabaho. Kung magdahang magmuda doon siya kay lahat ng sa gabi hingin nga wala karon pa rin sa pagsahat na dek na dito mga dali-dali ko kao sakto po namang pusman doon nagkapos bayo man gyapon ko biyahe para sa kuralis pauni kuan Baong Lisa, anak ni Mang Will. Anak ko si Danto. Nakasagapit. Nakasutso na, pero init na kaadyo. Kamusta mong tanan, para ni Ma'am Cherry Ulrich. Ato Nagkasu-aso, mga bato. Ato lagi. Nasuna kay dagko man to. Ha? Sauna kay daghan man to, dagko. Inaron mga bata nilalaruan. Doon pag na may malalaki doon. Imo po to? Oo. Tiyaw. Tayo manguha, malalaki doon. Kaya nas bakili, di mo po ni? Kanang baranghoy? Bisa di kasaw na nagkubo. Ha? Daray, gagawang kinagasgan. Tangayas magahan. Ningin na baghang masamo nga. Baghang masamong ningin ko na manggain sa tiyaw. Dahil dyan ning manggahan. Di sa baka nagkubo sa una? Dito. Tiyaw? Oo, dito. Dinira ko. Kasi walang nakatira eh. Kaya ninanakaw yung mangga kasi walang nakatira. Siguro itong ipamaligya dito sa kuha mo siguro to. Hindi jadi ko ning manggahan. Ha? Tiara, anak ninong kuan. Adyaw na. Ningan nila ko kayo mag-video ko. Kung tanaw ko din sila mutuog. Tiya ba kung na kayo manggahan? Ayaw niya maniwala. Oo. Hawak. Ano na to? Mag-35 years ko na itong hawak ng bukid ko na to. Tarawa oh. 35 katuig na ko sa hawak ang bukid. Siya. Oo. Naisuri ako pang masamong bagapon dan himang kuning labay. Ing ko mo masingulig lisang mangga ing sa tiaw. Kanang kanto dati ibinuldos kasi ano nagawa na kalsada. Pag ayos nito, batari magkulit. Daw ni kasundang. Ha? Wala makasundang. Kasi makamaligid kayo ka. Oh. Isalin po ning bukiran. Kaning bagya trabahanti man eh. Oni siya. Silingan ramig sapa. Kadaghan ding managija dani. Daghang managija kay wa man kadiha. Ona. Mungkit jag mangga. Tara. Ayan, mayari ng manggahan. Ada. Yan na, nakakawat na kong mangga. Kaya siguro ko ay mangga sa Manila. Naikag ko silang mangga. Kanong mangwil dapit. Injong mangga tuspuan. Namunga man. Diya po yamo diya. Ha? Diya po yung mangga diya. Nanong kitag tagiza.
Oh, muna tagay dyan sa bukid. Anis kuan. Biason. Biason Road. Di maniwala sila nga na mangga pala ditong manggahan pala itong anak ng Mungwil. 35 years na itong hawak ng bukid na to. Sila? 35 years. 35 years na kung nagadani. Wadam ha. Oh, Oh, may namuwak pang santol. utanin ko yan. Imo po na. Utanin ko yan. Alaglisa. Pero diya, daghan. Palo. Diya, daghan. Diya. Oh. Kaya nagtagiza diya, nagkaupo ah. Kaya nagtagiza. Di off ko kasi kaya ano. Nandito Oh, ko di sa off. bukid. Kahit saan mo ito makita. Sa Oh, Osmo, no? hi. Hi. Diya, taga puti. Oo. Alicia Bohol, diya rami. Di off ko Martes, Merkules. Dalawa diop mo. Imo pa lang sampalok. Oo, tanim ko yan. Yan, mangga, duhat, sampalok, santol. Yung ano, pinutol, yung avocado. Malaki na sana, pinutol, no? Ano na nga, kaaban na ni mo diya, di. Hindi mo kaila. Hindi, ano, kaibigan ko yan. Nagkubo-kubo yan. Sabi nga nila, bakit hindi ka nagkubo-kubo sa bukid mo? Paano magkubo-kubo? Wala mong titira. Nanakawin lang. Pag may diop, dito no. Kung titira ako, yan. Ito na oh, taghanang mangga. Kaibigan ni mo na diay. Oo, kaibigan ko yan. Kaya mo naglakaw mi tong buntis pa sopa, hindi ko na lagi ang mangga. Hindi sa kasaban ta. Di ba ani pinagi mo to lang uhit ang tami. Oo. Ira mangga gwapa. Di sa tag-ija. Buya-buya. Pura biyag kuno. Guwapo, hindi guwapa. Gwapo. Gwapa mi. Gwapa. Ira. Tao. Way, gila ay bitaw ko na to paupaw. Ay dito kauli na kus buhol. Hindi po pagmangga. Hala, nangatagak na. Uy. Dagsang kuhit to ah. Okay, jagi kuhit na pus mangga. Ah, okay na daw raman. A few moments later. Nagbuwag na mi. Isa to na padung na pagsamulis ila. Uli na po ko. Kada kong mangga o kamunggay. Kato din mga tanam na ito, mga mangga, mga sambag, diak ni avocado, dahil lumboy, abihid nga daw da ko silgulyas nga da ko isa din itong mga garden sa una. 35 years diak kung sa itong nag-ubo sa una, na kung ito'y maisan, bulang hudyan, kanang kamutihan. Takatong bulang hoy day kuno, waday kuno ti unod. Na nagkalam ko to ti unod bulang hoy kay tag-init ko to gitanong. Init na, chika-chika pa mi tutus ila. Ngawot pa ko sa ila. Pinapot ko kay tinghi kay nagpanig to. Namin yung pusundoy dagto. Init na palo naman nga adlaw, nagsabot day me, ug di pa ko makaulis buhol. Ngadto ko numig. Antipulo pohon, mahal na araw. Mura doon si Carmelita. Okay naman sa pao siguro na bisan kay na pusmando. Parang sarang punas mando mo gawas. Init na. Kamusta mo tanan, Bilma Makabalo, Idina Urada Kanyiti, kamusta ma'am? Good morning, naglangiti ang kainit sa adlaw. Ilaman si Ulrich, garden ko nung sila diha, dito sila hakit kaginit na. Ma'am Yuning Ayop, kamusta ma'am? Ikaw, summer naman gudron. Kamusta namang tanan? Asa mo dapit amping. Maklay ko na rin.
adlaw ng Martes na init. Kamusta mong tanan, Merst and family? Kamusta? Ingracia Moral. Morning ya, Grace. Okay ba ganso ko ngadtos Cavite pohon. Chatra ko nimo. Ini tadi ya. Hindi pa naman kapin kaya nga tugugan niya. Quarter to 8 pun kami nagkita dito sa manggahan. Isang mga bukid. Pado na pag kumuli. Hindi ko maka-astura dito sa bahay. Waras lagi na yun. Matugtong. Hari ko sa gawas mo. Arangkada ko gawas kasi karang inita.